Daghang kay bunga ang kuan ron. Sinugilas. Yan na sa diri oh. Yan. Hello mga idol. Mayong udto mga idol. Yan, dako na ang biyabas oh. Yan ang among sambag idol. Daghan na kay bunga oh. Hapit na ni sila mga hinog. Yan. Inag-ana ni mo idol kung itom na hinog na siya. Yan. Grabe daghan ng bunga sa among sambag ron ay. Grabe. Daghan kay bunga ang sambag ron. Nya. Ang amo pong siniguilas oh. Grabe daghan ng bunga. Wow. Daghan kay bunga ang kuan ron. Sinugilas. Yan na sa diri oh. Yan. Wow, grabe. Ang daming bunga mga idol. Basta buwan sa Marso, mariting bunga sa kuan, siniguelas. Naara ni sa likod sa mong balay mga idol. Daghan kay mig mga kahoy diri nga prutas. Nami tambis, balimbing, kaimito. Napa may mga buongon diri mga idol. Nga panabo, kamyas. Mga idol kamyas. Kamyas, duha ni siya kapunuan. Dito. Tapad niya kay buongon. Nya naapon mi gitanom diri nga mga sanga sa kuan. Mga sanga sa sinigilas. Naa na po siya yung mga buwak. Mga sanga ra ni sa kuan, sinigilas ang amo gitanom diri. Naapon may mga tundan diri. Dara ang kamyas nga usaw. Kamyas, naapon mi mga sirali. Napay nangka idol oh. Daghan pa mig mga nangka diri sa palibot. Mga bayabas, napoy mga mangga nga injan. Lamig sa atong balay mga idol, daghang kahoy. Daghang mga prutas kay sa ting season sa mga tingbunga. Wa tay problema sa atuan. Wa tay problema sa prutas. Kanara sa atong palibot. Naglibot ang mga kahoy diri sa among balay. Mga prutas nga mga kahoy. Bye.